Lapu-Lapu City, 46 anyos nga babae ug 24 anyos niining nga pag-umangkon naanggol human matumba ang ilang giluwanang motorsiklo kay milihay sa nanglabang nga mga iro. Diriyot pagayud sila matagak sa gi-trabahong drainage. Siluan mayroon din sa report. Sa kuha sa CCTV sa usa ka pribadong establishmento, makita kining usa ka motorsiklo nga nagsubay sa S. Osmeña Street, Barangay Bun-og, pasado alas 5 sa kadlaw niadtong Sabado, July 5. Kay may mga iro nga nanglabang, nilihay ang 24 anyos nga motorista nga nisangpot sa ilang pagkatumba ug diriyot pa sila natagak sa gitrabahong drainage. Wa malikay sa 46 anyos nga si Malin Kent, kinsa mo'y angka sa motorsiklo niadtong higayuna nga maemosyonal samtang nagsaysay sa ilang kasinatian. Masakit baya sa akong kasing-kasing mga may napatay responsibilidad, napatay anak, tapos madisgrasyat. Amo na nga ako ra jud nagipabot sa tanan. Ako may natay hayop, natay responsibilidad, aton jud na barugan nga ipuson jud nato. Parehong nahiagum og mga pangus ug bun-og sa lawas si Malin ug ang iyang pag-umangkon. Butang nga gihulagway niyang second life kay ug natagak pa kuno sila sa drainage nga may mga kabilya, posibleng mapildi sila. Busa gipalanog usab ni Malin ang iyang kabalaka ngadto sa kontraktor sa drainage project kay wa kini magbutang og mga barrier. Ako ra jud nga ipaabot sa kumpanya nga naggunit anang construction, palihog ra jud kay kung sa mahitabo, asay po nito ng mga tao mamatay man noon sa kinsa amo singlon sa responsibilidad sa anang tayma. Gisubay sa RTV Balitang Bisdak ang dapit na hitabuan o giswayan namo pagkuha ang habig sa tag-iya sa mga iro uban ang nadisgrasyang angkas sa motorsiklo. Nagdanghag ka! Tama, nagdanghag. Nagdanghag! Ikaw nagdanghag! Sige, salamat kayo. Ha? Nagdanghag. Ako yung ano para sa dog? Hipusan Ayaw na paging to. anak! Hipusag di hipus gani na! Nga nabot kalsada. Nabuwa ko ka ba kadlaw? Nagbanta ko kadlaw sa dog? Matod ni Dr. John Carlos Sumagang, Veterinarian 2 sa Lapu-Lapu City Vet Office nga base sa Republic Act 9482 o ang Anti-Rabies Act of 2007, responsibilidad sa mga pet owners ang pagpabakuna, pagparehistro ug paghigot sa ilang mga binuhing iro o iring. So, og naay mga instances nga makasala ang iro, obligado sila ang moabaga. Nakasulod man naman na sa 94 Republic Act 9482. Sa habig ni Malin nga misuway pagpakig-istorya sa tag-iya sa mga iro, gitambagan siya ni Dr. Sumagang nga ipaabot ang reklamo ngadto sa barangay ug ipablatter ang insidente sa police station. Sa bikas bahin, gisuwayan usab sa RTV Balitang Bisdak, pagkuha ang habig sa foreman, kinsa mo'y nagduma sa trabaho sa drainage project niya ng higayuna apan nagdumili kini pagluwat og pamahayag kabahin sa pagbutang og barrier. Wala usab ang kontraktor aron unta makuhaan sa iyang habig kabahin sa safety measures nga ilang gipatuman sa ilang proyekto. Si Lapu-Lapu City Lone District Congressman Junard Ahong Chan misaad nga susihon niya ang dapit ug makig-alayon sa kontraktor niini. With regards sa kanang pagtrabaho nila, amo ginang gi-advisean sila nga butangag barrier o niya pinaspasay gyud nga trabaho, no? Among i-check og balik kung unsa man ang mga kulang nila, no? Nga wala nila ma-implement nga based sa gikasabutan sa opisina o sa maong kontraktor. Ang naasoing drainage project gisugdan pa niadtong 2024 ug gikatakdang mahuman Oktubre karong tuiga. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.